So guys, mao ni ang recap di ay sa nahitabo tong Tuesday, no? We tried to install the horn play sa atong system. The reason nga nung gi-install na nato, traditionally the way we play guys, ingunani maguta, di ba? Versus 2-3 defense. And as you can see, even last Tuesday, tight yung kaayo ang court. Maglisod ta og execute. Maglisod ta og makikita tag chance to shoot the ball. Ang reason na guys is ang atong spacing na ay gamayng problema. So mao na nga the only way to solve that is usahay guys, no? 5 out. Tanan nga players naa sa 3 points line, 5 out. Okay? Now karon ni transition ta sa horn play tungod kay number 1 dili naman ta paspas good nga mga players, di ba? Nya less ang atong energy nga ma-spend dayon ang atong tuhod di kayo bunog ba, so ni transition ta ani. So inani nahitabo. Okay? Horn play, basic structure nato, point guard, which is the quarterback sa atong team. Mao siya mo execute sa plan. Naa diri sa top, right? And then 4 and 5 na mo diri sa elbow. Remember, dili gyud nato ma-execute ang atong system guys kung ang 4 and 5 dili mo sunod sa play. Okay? So ayaw gyud mo adto sa silong kay the moment nga moadto mo sa sulod sa silong, wala na tay spacing, maglisod na ta. And maupo na kasagaran nga nahitabo guys sa mga tournament nato nga atong giatinan, no? Not only in Detroit but even in London sa atong one-day league, di ba? Or even in Niagara sa atong intercity. So karon usbon ta na tungod kay spacing is very important. Even in the NBA guys, more than 80% sa team sa NBA gagamit ani nga horn play. Ha? So mao ni karon ang atong giusab, no? Number 2, number 3 naapod mo role. Ang inyong role is stay lang mo sa gawas guys. Ayaw na mo sulod pa. Stay mo diha until na ay mo pick ninyo, aya mo sulod or mo lihok. Or kung ang depensa sa ilawom mo extend, mo overextend diri sa sa 4 and 5, that's the time nga mohimo mo cut, kining gitawag natong backdoor cut. Kung open, para open mo diha dito mo adto. But dili gani diha gyud mo para natay spacing. Okay, so gi-execute nato ni simple structure guys. Ang number 1, number 4, number 5 hatag mo pick. Dili gyud mo lapit sa may 3 points guys, ha. Dali dungan mo. Dungan gyud mo. Among duha. O niya point guard mo pick siya asa dapit. So moagi siya pananglitan diri sa 4 ana. Okay? Diri sa 4 diri, no? Point guard, you can drive hard to the basket kung matan-aw nimo nga ang defense mo sunod sa 4 and 5. Kung open, drive hard, foul beat. Ana man gina mo. Or confident ka sa imong 3-point shooting, go for it. Shoot ka diri sa 3 points. That's an opportunity. Now, ang pangutana, when is the best time to roll kining number 4? Okay? So ngayon, mao ni atong buhaton guys, read the defense ta, unya mo react ta sa depensa. Okay? Number 1, ari sa kadiri. Okay? Pananglitan guys, ang nikwardiya sa 4, nigawas diri. Diri sa 4 ha. Unya karon ang number 1 ni cut siya diri. Yan siya diri dapit. Once ang number 4 ni commit siya towards the 1, that's when the 4 roll to the basket. Right? Mao gyud nay kasagaran guys nga may tabo. That's what we call the perfect time to cut to the basket kining number 4. Boom. Right? Kay ang kining number 4, iya mang gwardiyahan ang number 1. So roll sa basket, easy basket ta. So mao nay may tabo. Ani nga play. Now number 5, you just come here. Pulihan nimo siya ang number 4. Now, what if number 4 ni-adjust ang depensa, wala kay lugar diya sa sulod, ayaw pugsa. Okay? Nga naman, pwede man ka mupasa sa bola diri, no? Nani mo ang bola, pasa ka sa 3,
Na diha si Jason or kinsay 3 ninyo guys, pwede po ka dito sa number 2. Worst scenario, ari ka diri sa 5. Example, si Harvey, 3-point shot ta. Okay? 1 ari diri, dali ang guan. Tao ni mo. So, ana ang ato So, mao na una na tong buhaton. Okay? Nasabtan ba? Okay. Here we go. Another play that we can do. Okay? Set up gyapon ta. Okay? Set up gyapon ta. Karon guys, pag set up na to, kini daghan gitag option na ni. Mao na ni ang tinuod nga horn play na to. Ha? Kato structure pa lang to para maanad mo ba. Okay? Karon hatag ang bula sa 4. Okay? Paghatag sa 4, ikaw number 4, atubang ka sa basket with intention to score or to attack. Ha? But again, number 1 is read the defense. Now, this is the time nga ang opensa na sa atong team, guys, moagi ninyo 4 and 5. So, here we go. Pagpasa sa 4, 1, automatically cut. Karon unsa iyang buhaton, guys? Iyahang pikan ang number 2. No? Diri siya manhiyo. Sorry. Manhi siya diri. Pak. Pick siya diha. Okay, number 2. Ikaw, number 4. Ari ka diri dapit. Para gyud na gyud lugar ba? Number 2. Curl. Cut to the basket. Number 4. Pass the ball to number 2. Easy layup. Kung open. Kung dili, mao niyang may tabo, guys. Pagkat sa 2, ayaw sa kuan number 4, alis to ka. Read the defense. Ayaw sa ipasa ang bola dito. Now, mao ni ang sunod nato nga play. Phase 2. Number 2, padayon. Padayon ka number 2, okay? Diri lang kataman sa baseline. Number 2, pak. Sorry guys. Pikan nimo ang number 3, okay? Number 1 diri na ka para ang defense. Number 3, pikan nimo. Karon guys, magdungan mo. Okay? So, mao niyang mahitabo. Magdungan mo. Pikan nimo na diha ang number 2. Ang number 2 mo pick sa number 3. Okay? Pick the picker ang tawag ani guys. Okay? So number 3, going the baseline. Okay? Alisto ka diha. Kung open ka, diha ragataman, shoot na nimo. Di ba? And then at the same time, ang 5 diha. Oh, number 4. Option nimo number 3 ha. Kung wala mo sunod ang gwardya, pasa nimo niya. Kung wala, 3 gawas ato ka speakers line. Okay? Now, here's the twist. Number 2, curl. Kunya, ari ka diri. Most of the time, libre gyud ka. Tungod sa daghan kaayong movement. O niya, number 4, pass the ball to number 2. Number 2, for an easy perimeter shot. High percentage. So, ana ang ato ang kuhan, guys. Di ba? Atong play. Now, daghan kay tag moving parts, no? Now, karon, palpak ang number 2. Kung tan-awon nimo palpak ang number 2 kay naka-react ilang defense. Unsa may mahitabo? Number 2 has the ball. Tan-aw pud ka sa depensa. Di ba? Ano ta guys? Kining flexible ta. Pwede pud ka number 4 diha lang ka. Number 1 adto ka dito sa number 3, number 3 curl. Di ba? Pwede pud pasa. Ana lang ta guys. Simple ra kayo, di ba? Number 3 for a layup. So simple ra gid kaayo. Wala na gyud diha, grabe gid kay sila mo depensa. Balik ta sa atong set. Ha? 1 balik sa set nato, balik ta sa atong zone. Gitawag natong horn play. Reset ta. Unya, pwede na punta mo play kani nga play, okay? 1 kani gyapon nga play guys, okay? So karon buhaton nato 1 mo dribble sa bola diri. So kini gusto na akong buhaton nato guys nga play. Double pick ta. Oh. Pick diri first, second pick here. Okay, kisay mo himo ani 4. Right? Pick ka diri sa 1. Pag abot sa 1 diri, number 5 pick ka diri. Drive ka dito. Ang 1. Okay, now here's the twist. 5 mo pick ka diri sa number 4, number 4 mo anhi ka diri. 5 pick sa 4, 4 anhi diri. Okay? 1 pasa ang bola diri sa number 4. Okay?
1, kini guys, dako po din tsansa nga makascore na po ta. 1 will pick number 2. Number 2, drive. Pasa ang bola sa 2. Easy layup. So, kini guys, di ni nila mabantayan. Sure ball kita ni. So, usa ni sa mga play nga pwede ato himuon nga. Daghan gitag mahimo guys, no? Pagpasa nimo diha, pwede po palpak, pwede po number 4. Mo pick sa number 3. Number 3 mo cut. So, duha mo ga-attack sa basket. Nothing in there. Safety. Number 5 na diri mo kuha sa bola. Dayon, gawas number 1. Balik ta sa atong positioning. So, ana ra gid ka simple lang duha guys. So, mauro to guys. Ato ning buhaton karong Tuesday. Unya, hinay lang guys. Pasensya ta. Unya, see you. Let's go.